Amo sa ring iuli guys, di man day mauring itlang gihatag. Lain man tan-awon na, nakasuwat beige. Beige color. Sa kato inig-apply kay nga itong magpurma, mura maglapok. Ta? Masong buntag na itong tanan guys. Sarang sa duhang papagabril. Ito tamnan ko na diha uguan kamuti. Mag-utro may sabod sa mga sili. Utro may isabod og sili. Ug kanang kamatis. Kaya man motorok og uban. Hilo na pa der. Pa. Sige tok-tok nas manok og kuan. Nanarak na bulang hoy no. Dali aman narak ang bulang hoy oy. Ih, naghan na magliwang. Dali ra sa inyo basta nga naon. Tama na. Antik. Kumpiyansa ra ba na sakit maak. Mamilo sa ako guys. Di hampil anan grabe naghana ka ajo. Duha ka kuan bangkak natapod. Spikas ning kuranan di Pilanon. Dato pay daghan guys so. Napay hampil anan guys na. Panggipang kuan hay. So tulo mi ka adlaw na sa gunson og paglabaron guys kay mahurot agamang labahenon. Ana kani init man. Punong ampo pag og mauwan guys kay nahurot na gamang tubig na wanay sud agamang mga drum. Pawanay sud to. So mamilo sa ako guys kay grabe sa daghan naghampilanon di Kare ko mamilo dari. Tapod. No. Tanah sa tag salida. Na guys. Milo time guys. Milo ta. Ta guys dang tanong salida. Tao. Hindi ko sinasadya. Chris nahurot na gamang labunan. Puro na mga labuhan. Idol ka dyan last one guys, Philip Salvador. Huwag si kanang Mateo, bakit hindi pa natin tapusin yung bulal na yan? Kailangan makuha ko muna ng pera kay Daniel bago natin tudasin yan. salida. Wala tag salida guys ha. Bibo. Ikaw na guys, Big Soto. Si Big Soto, bata ko si Big Soto dani. Patubayan po ang anak. At si Daniel, Si. ligtas na po sila. Mga paan. Pinilo. May pagka. Daghan. Tao. So, nagaman na madarig ko ang guys. Yung humanahaog ka ng pamilo. Nasabang kong papagabril ron og pintal. So, magpintal na midad to ron sa Pantaw. Mangunahan na itong pintal karon. Itong manggipalit yapon nga pintal. Salamat, Kajolin Jote. Kumana ka rin na magpintal guys. Ito yung datos koan. Tindahan ng mga pintalan. Kakusap ko sila kakatay. Ano ba lang, Ming? Ma, Oh. Ano? kamu atong Sa-basa pa mo tayo eh. ha? Sa-basa pa. Kaya po yan guys na kung buhat na dyan sa bidang tanawon. Masaya ka na ngayon kung kasama na kayo ng Tatay Stone. Ilang yan ang tanaw, nagsabon. Kaya sabon. Magpapakabait ka, Angela. Ang tanaw, yan ang sabon. Malingaw man ko. Maswerte ka. Napakabait ng Tatay Stone. Malingaw. Yung mas kimpi, nagpilo. Nagtanaw ko no. Pwede bang magtanaw guys no? Sundan, pamilo ba? Makabot mo doon Mahal kita, Angela. Sa'yo title na. Aalis na ako. Title guys, kay tunay na magkaibigan, walang iwanan, fix man. Tunay na magkaibigan, walang iwanan, fix man. Ang nagda guys, si Kuan Philip Salvador, si Big Soto. Para mga si Kuan Big Soto. Pwede po ba? Huwag na kayong umalis.
Patingin Isa may ng bata. Huwag ka lang mo. Nakakita na. Fix man, walang iwanan. Ikaw may nagsalita. At yun, anak. Nagsasalita ka na ulit, anak. Anak. Salamat po, Diyos po. Una rin katulog. Pwede ba? Pagbigay mo hiling ng bata. Huwag ka muna umalis. Huwag mo muna kami iwan. Sama-sama muna tayong tatlo. Pwede ba? Daniel? Hindi pwede, Estong. Daniel, paano kung mabalik na naman sa dating bata? Paano kung mapipin na naman si Angela? Pakinggan mo muna ako. Sa nangyari kanina, hindi na ako titigilan nila Mateo. Parang awa mo na, Daniel. Huwag ka muna umalis. Halagang hindi pwede, Estong. Mas delikado para sa inyo mag-ama. Daniel, parang awa mo na. Estong, hindi mo ba ako naririnig? Hindi mo ba ako naintindihan? Hindi pwede! Saan sila? Sandali na. Para mangat guys. Ayaw yung gana! Dagan ko no, ayog dagan. Bisaya. Ayog dagan. Para mangat. Wala. Muna ni Ron. Kumanjig ang kondo na guys, pilunan. Yan na guys, gijang sud. Lahi-lahi sa kulor. Pero nakabutang ka rin man ya. Beach. Punana na si Zay kuan kanang to in one na ni si Za. Nanay, primer paano? Ay mix siguro na. Sige lang. Kaya basta niya sa lain nag-epekto na na. Ha? Mong kolora? Kani? Hindi, lain yung nagkulong. Halatiaw. Di sure maug isang kulor. I-try ko na pa gamay ra. Hala. Lahi magkagulor. Klaro, nakabutang kay beige color man. Luha. Na, iuli din natin nila. Mao. Ana, maingat mo lagi. Ang puti man lagi siya. Pa. Pasig na, pasilaam. Mix siya. Hala. Mikos-mikoson pabuti. Nga. Na. Mura mo, kuha naman sila no. Mix sa siguro mga dyan. Mix ka magpintal na midari. Bukas na maaga-maaga isang bago. Kasi mo kuha na ikuha na. Si dyan. Ano may nga naman sa color. Na ikuan la. Basi ko i-mix pa nagmaadyo pa dir. I-mix pag maadyo ba? Ihalo pag maadyo sa ilalim, masing na sa ilalim. Kasi kapin, B. I-color sana. Mox na nun. I-mix na rin ha guys. Kaya Papa Gabriel magpintal na si Za. Kuha naman ko nun primer with kuan. Paano? May giingan sa katong... Ligid. Ha? Ligid. Lain magkulor, mura magbulingit, mura maglapok. Sige, apply. Lain. Be? Lain maka nagkulor limbaroy. Mura mag... Ha? Mura maglapok. Hala, di man mauni. Bid siya tang giingan. Iuli dyan na to pa. Lirot na. Dahil mo na ito kon. Lahira lagi. Lahira dyan si Dja, di dyan sa mao. Ano yung resibo? Oo, nairesibo na to. Madula mo ko ito malabog to sa bag. Amo sa ring iuli guys, di man day mauring itlang gihatag. Ako din eh. Lain man tanawon na, nakasuwat beige. Beige color. Sa kato inig-apply kay nga ito magpurma, mura maglapok. Ta? Mura manog ka ng kuan, mura sa minto. Color. Wato na ka mautong nagkuan na hapon.
Di mauwagi hatag na mo guys sa mga ringi uli. Nila guys amang gibalik kay di mao. Di mao ang color. Lahi man si Ja. Nato inuwan ko no nga beige color pero lahi dai si Ja. Oh. Magibalik ang palisdan. Enamel flat wall. Ingan ito gabno, enamel. White man ni. White. Alahi mazag color. Agatong kuan abi man nato og beige nga beige gazud. Lahi mazag color man dapit pagkalapok. Uli na mi guys, nangita mi datos lain nga kanang tindahan og pintal kaso wa man dari katong color nga beige color. Ato si nga brand ay nga Rain or Shine, lahi day jahang color nga beige. Ngani day lang beige color sa Rain or Shine nga brand. Jadi man mao. Sumazo gani kay kanang naitag-ija ni sugot kay ibalik na mo. Kay gahapon pa puto na magipalit, ja mo lagi tangi kuan ron. Pag-ukab pang papagabril kay di man mao. Lahi magkulor. Kasi ugma mo ato ko sa ubay. Palit ko og kanang kuan, pintal. Wa man dares Alicia, gamay ra man ang mga baligjang pintal, janay na baligja nga brand nga Rain or Shine. Wa man sila beige color pa no. Lagi lang beige color lahi man. Mura man sa color o kuan kanang lapok. Murag lapok kag isang color sa beads nila sa Rain or Shine. So ugma mo to kog ubay guys, ato ko mangita dato kuan kay dito man mi nakapalit. Tos ba to? To sa nakapalit guys. Das ngagi tung dito man mi nagpalitan og dito man mi nalamalit og pintal atos So ugma mo to ko dito ugma. Haling mi dari guys magipaso-asuhan dara sa mga mini garden. Ano ba na nareklani? Kaya may ipang sabuag daning sidling. Bukad na mapag-init sa naman gamang batong kay tagsaray na narot. Paaso midari kay rong mga wag lamok, mga kalamukan sa kahaponon. Na guys. So siga nagamang kuan mga solar dati, siga na solar lights. Dala to si isa pang panahon. Siga na po guys ang solar lights. Ayan, siga na. Ano guys, siga na siya. Muna siya palamdag na rin sa kulungan sa mga manok. Guys, lamdag na. Lamdag na. Kaya natin, lamdag na darhi. Salamat ka, Adzo. Lamdagan na dari niya. Kita na danig ko ang sigbin. Sigbin ba di? Salamat ka, Adzo, te. Dani solar. Thank you so much. Dara pad agatong kante, uban nga solar dia. Dara sa nahi pang ugsok. Dia pad. Ya. Aron palamdag dari skilid ba guys, dari kuan, des kwartos mga kuyas. Ya. Dana na masisagi butang kay arong lamdag. Dari man magizagi pang ugsok kay arong maintan ba. Dari malamdagan pud ang kwartos mga kuyas. Pud. Dati yung masiga na solar ng gana na ag-uban day isa apila ni kakuan wa ning gana do kabuok nakauna ni siya adi day isa day kabuok sa kabuok mo gana aduha di ay di ag-isa di pun mo gana ring isa so basig kuwang pa ni siya kuan paadlawan pa na siya guys wala nate diga na nice na. Marisagag among kuan dari kilid. Salamat ka Jote. Daghan ka jong salamat din Jote dia. Siga na in taon ag mga kuan, siga nag mga solar.
Madre guys, kay Waikas, kurinti, kay solar man ah. Dari sa amang kuan, kanang dari sa amang kabuwakan.